Na-rescue sa kapulisan ang duha ka menor de edad nga mga babae nga gingong biktima sa online sexual abuse. Ang sospek mismong uyuan sa mga biktima. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Pinasikad sa entrapment operation. Na-rescue sa kapulisan ang duha ka menor de edad nga babayi nga wala pay 10 anyos sa Zone 7A, Barangay Zambuod, Zamboanga City. Ang mga bata gingong mga biktima sa online sexual abuse nga modus. Atol sa operasyon, arestado ang 32 anyos nga lalaking sospek kinsa uyuan sa mag-ig-agaw nga biktima ug kauban nila sa ilang panimalay. Siya yung nagkakapera. Mga bata ito, siyempre hindi sila aware na ganun yung ginagawa ng itong suspect na uncle nila mismo. Kasi gay ito, LGBT siya itong suspect natin. Sumala sa Women and Children Protection Center Mindanao Field Unit. Sa milabayng bulan nila na-discovery ang maong modus pinaagi sa ilang online patrolling. Ginapamaligya matud pa online ang mga nakahubo nga hulagway sa mga menor de edad ngadto sa mga customer dili lang sa Pilipinas apan lakip mga foreigner. Mismo ang uyuan kuno ang nagakuha sa hulagway sa mga bata aron gamiton og ibaligya online. Sumala sa kapulisan, saysay sa ginikanan sa mga bata, wala sila kahibalo nga ingon ato di ay ang ginahimo sa igsuon sa inahan sa mga biktima ngadto sa ilang mga anak kung wala gipahigayon ang entrapment operation. So hindi talaga aware itong mga bata, lalong-lalo sa parents din and kapamilya nitong suspect dahil siyempre ginagawa niya siguro sa time na na-assess niya na sila lang ang tao sa bahay. Sa karon gipaubos na sa inquest proceedings ang suspect, samtang gi-turn over una sa City Social Welfare and Development ang mga biktima. Ang suspect kinsa wala na mihatag og pahayag, mag-atubang og kasong sa paglapas sa RA number 11930 o ang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children and Child Sexual Abuse or Exploitation Material o Trafficking in Persons ubos RA 9208 nga pwedeng mapriso og 15 hangtod 30 ka tuig. Gawin pa yung forensic examination sa cellphone niya, mga gadgets niya. So hindi pa natin alam, baka may mga makukuha pa tayo ng mga ibang information. Nakakalungkot kasi mismo na kapamilya, kapatid ng mga parents nitong batang itong suspect natin is ganun pa yung nangyari. May inaasahan niya sana na nasasabi natin na safe yung anak niya, but then mismong kadugo niya, ito na mismo yung gumawa ng ganito na. Panawagan karon sa Women and Children Protection Center nga dili basta-basta ibilin ang mga anak bisan sa paryente aron malikay sa mga samang dautang aktibidad. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.